So kini ato ang challenge karon, mukanta ra mo og "Banag-banag sa tungang gabi eh." Pero gamitan na nato og vowel letter. Ah, Oh, pero- Mag singer, ma'am oy. Pero ang vowel letter nga inyuhang gamiton is inyuhan ang bunot-bunoton. Dili ako'y magbuot. Mao ba? Oh, para fair ba? Oh, Ah, nya. sige, Kamo. pili premyo na, ma'am. Ang premyo ani kay kuan man eh, ang "Banag-banag sa tungang gabi" kay every stanza ra man inyuhang kantahon. Oh, ang makakum Mo, ang sunod mo sa Oh, tiwas. mao na sa motiwas, pero og makumpleto ninyo nga walay sayop, premyohan ta mo og 200 pesos. Ang masayop. Ang masayop, bulitan anang pulbos. Ah, sige, Ang sige. magsunod mo ay mobulit sa pulbos. Ah, sige, sige, Ah, sige. sige, ready na. Totong Tagsok, una og bunot. Sige, ma'am. Kuha na ni, murag kita ni. Ernesto. Ay, nako. Ah. Matulong ganito sa W ani ro. Alimokoy. Bangko Tatay Pisot. na. Ah, sige. Ah, Mga Totong shit. Tagsok, una. Rekte pagka pabora gyud sa. Unsa imuhang nabunutan? Ah, pag ining kanta, ma'am, kay singer man eh. Ah, unsa imuhang nabunutan nga Letter bawel? Ha? Letter A. Ah, letter A. E. Okay. Kanta kag "Banag-banag sa tungang gabi" nga first stanza E imong gamiton nga vowel letter. Ge. Ready? 1, 2, 3, start! Winnie mi pibliim Kirin ni mili ni ning dighin ki mi ayupi mi Oy, maayo pi. Maayo. Miyo. Maayo pi. Miyo ka. Dili, dili. Miyo pi. Oh. Iring, ah. Pwede ba yun? Pahiri bayot. Maayo di. Mi maiyo pi. Oh. May iipe mi pipi ana na. Eh, pahid. Pahid, pulbos. Oh. Next, Ernesto. Ako, ma'am. Oh. Bare ka sa first stanza kay sayop man si Totong Tagsok. Ge. Nya, ah, tanan mo gamiton. Oh, tanan imong gamiton. Unsa to na? Kuha na. "Banag-banag sa tungang gabi eh." Kanta eh. Iya mag yun. Ah, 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 ya, ma'am, ah. Oh, A. Vowel letter nga A. Ge. Ayaw ko na. Ah, ano ah? Oh. Ah, ah, ah. Ah, Nalimot ko sa kuha na. Unsa may una anang "Banag-banag"? Ha? Wana Oh. ko'y paglaon. Puro ay, Oh, mo puro A imong gamiton, ge. Mura kita si Pilimon ba? Okay. Okay. Atong tisiyan. Wana ko'y paglaon. Wa na kay, wa na kay. Koy man to. Oh, pahid, pahid. Daga na, daga na, pre. Oh, gamay kayo. Eh, alim mo ko, isunod. Balik gihapon sa intro. Ang iyang kanta Yeah. man siya. Unsa imong vowel letter? W, ma'am. Aw, W day muha. Koy. Kada tumoy sa word, butangan nimo og W. Ge. Wa niyo. Wiu. Saya ba way? Ang wa, ang wa, ma'am. Wow na ang tato. Oh, wow. Wow na. ang Wow tato. now ko. Waglaw om ana tato. Next. Oh, Tatay Pisot. Oh. Oh. Oh, sige. Balik intro. Bate, taas mo, taas mo na to ani. Wo no, wo no koy. Wa no ko'y paglaom. Oh. Kurong. Walo kuno. Wala, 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 Wala. wala, wala. Walo. Ge. Kurong. Walo kuno. Nung buk. Na, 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 na. No, no. Nung bukton ko. Uso ko pumutuo. Ang bunog-bunog. So, tungong gubo. Correct! 200. Mangit ngit. Tatagsok. Oh, pero E. Mingit ngit. Ah, ge. Nye nye nye. Eng kidilini. Dai, ang kuha na. Mangit-ngit nga walay sama. Ah, ge. Ah, mangit-ngit yan eh. Alan, oh. Ge. Ang ako. Nga walay sama. Dito ka ang te. Ang M. Nga walay sama ra kutob. Ge. Pati ganing katara. Mingit. Mi mingi ngi. Lito ka ang te. Ano ato ka? Mangit-ngit Lito god. kang te. Oh. Mangit-ngit nga. Oh, mangit-ngit. Mangit-ngit ra man mo. Ano mga mangit-ngit man. Ge. Ming met nget nget. Et kedek Kadagit. Ay! Kadagit. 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 Nasa din. Kadikit ada ka. Kadikit ka na. Kadagit. Ah, wah, si Iris. Oh, pahid! Pahid! Imo may lisod, ma'am. Eh, Next! Ernesto! Pabor na siya. May mo. Eh! Ikaw, Ernesto! Mangit-ngit nga way sama. Ge. Ge. Larga. Mangit-ngit. Mangat-ngat mo ha kay aman. Ah, pahid na, pahid na. Oh, pahid!